Sino nga taday, Joy? Manong nga Kevin ah. Hey! Manong Kevin? Rod. Dan mamang mo? Manong Kevin? Ay, pagkakataon ko ordeto na yun. Mabaina ako, siga! Anyaya aja Manong Kevin? Mabaina ke. Ako nga rin ti pangal daw may manan. Ke... Balin ka diti umutang. Gusto na uray ko lang kuma. Uray no sardinas lang ko na duwa. May kasano natin mga Kevin ka nakatiddagan mo tilista mo. Ata garo. Ano sa nakadi? Ay, just to ni. Pakibagam tulatagan mamang mo na. Kaong pulo si palamot kon. Apo na yun. Kayaan na lang nga. Atidog na talaga ti utang ko dito eh. Mababainak pa yung masidigan. Yung nakita ka ka. Yung puspas ko lang ba ka? Yung naroon. Kaysa awan lamutan di pamilya. Na. Nyaya ti utang mo Manong Kevin? Oray no pa lang kuma. Just to ni. Aji ko man eh. Gusto na eh. Aji sardinas. Yan eh. Sardinas. Ay, sardinas. Kuma. Ayaw. Yung duwang itlog. Duwang itlog, Manong Kevin? Uy man, kuma. Hintak. Duwa lang. Dua. Wala ka din eh. Nyakin. Dito pala may sama na tala mo. Just to ni. Ni Manong Kevin, ano? Itlog pa yun. Ako, ano balbalin. Ha? Ke... Just to ni. Ano Manong Kevin? Awan samat. Itlog yun. Kuha na. Noodles. Kuma. Balbalin. Ay, noodles. Ay, dahil kayo itlog Manong Kevin. Pininana. Dua. Po. Hmm. Ay, sauce. Yung, just to ni. Ano kuha? Ako mo mama mo niya. Oh, Ang halat Manong tayo Kevin. lista ko man ta. Payadak to no kuhan. Well, Manong Kevin. Na? Pagpatangan ng tadaran. Kababain mo't may nayon man yan ti listahan kon. Kababain ka ng mamang mo. So nga, ilista na tayo ti panuno mo na tato yun. Well, Manong Kevin, no problem. Na? Wala, no problem dayan. Kita sika narana ako. Nasa ibang tapang nga daw ni ganun bakit ko. Na to yun garo dan. Thank you Justin eh. Well, Manong Kevin. Sige Rod, baka ditan mamang mo. Thank you.